everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! Karon! Dili ka lagi magkalingkawas na ko, Toro! Oh, kisay! Oh, panuay! Si Chiar! Nanaog siya sa motor! Toro! Papikinas po ko sa pistola! Dagan ko! Ayaw magdagan, animal! Iso ka baga! Huwag ako! Panuay! Musuot ko sa mga tao! Huwag mangitag timing nga! Makuha ang pistola nga! Di pa ilaw man sa akong mga sinina ng bag! Ata, tabi! Tabi! Bagi ako! Mabingay yan! Tabi! Kalagot! Misuot siya sa mga tao! Mapanda ko sa jeep ka na parking! Hup! Kalitiganong ang Toro! Kadagan ka raw! Gusig na animal! Murag ko nagtubig-tubig kontra sa mga sakyanan. Unaw saman! Gabot kang drivera ka! Panunggap ka! Oh shit! Ari ko mga speakers. Suwayan ko siyang bagat. Peh! Tiwason tagyo ni Toro! Nene! Niagos kinailaw man sa mga sinina ang pistola! Niya na! Nahikapan ko na! Karon, hain ka mang siaray ka! Makikamatay magkakana ko! Sige! Uy! Unsa karon? Mga pulis! Panuay nga way sungay! Madiskuido ko ini! Musibat ko! Miniabot mga polis! Busit! Peh! Kinalang makasibat ko! Busit! Setara busit! Nakita ko sa mga polis! Bilang kong gigugod! Sige! Tukod mo! At ko berito sa may merkado! Kita idagang mga tao! Wanay nagkukontak ko mga pulis. Pagkapangag sa ilong. Kaahak ba ya? Magkalagot. Maginig eh. Nagasod ko ng mga gagmay nga iskinita din eh. Pagkutas ba ya? Kagwang jenis GR. Isod na kong balik ang pistola sa bag. Leo! Yung pistola ang imig ikulitan! Animal! Isugat ko sa mga pulis! Huwag nagtiyon sila na ko! Panuay nga may sungay! Huwag magagoko na ko mga pulis! Bangaan mo mga pulisa mo! Kamu na lang mag-GR! Wato sila magtuo nga, anay ko musuot sa dapit sa mga squatters. Pero sturo, ang buang ko nga man, nagkaikyas yun. Oh, may mga... Nagtuga-tawa na ka, magka-eskapo ka! Oh shit! Mga pulis! Sige, dagan! Para mulupad ang bagul-bagul mo! Dagan! Animal! Nakorner di ko nila! Nilahan na rin, bro! Nilahan na rin! Nangiyabag mo? Birahan ko ninyong naidagang tanaw? Bro! Isalmahin niyo sa konsilyo yan da! Animal! Di animal hinay! Hinaya ko ninyo! Buang ka! Ihago minig! Kuy! Nakuntiyan! Sakit? Ha? Sakit pa? Ano ninyo? Ano ko daw kasakit oh? Kamu yun. Niwalo ba'y? Sa magkasir, imo mang gikando
Kandos sa kuto-kuto. Ako mo na, kaog sa kay kandos. Alas mobil. Guruya. Nay. Ay lang ninyong naunga. Aron may ebidensya. Oo, sir. Magsikon ni si Ila, sir. Nangilo ding motor. Huwag may gisakya pagkukod sa iyang amahan. Kaya nung gabon. Nagsalig ng minor de edad. Mama, naghandri mo nagtalo dong. Nanawag sila ni SP1 Sikwa, sir. Nalakpan po nilang amahan ining gingan nagturo. Nakuha ang pistola. Pansituro. Mag-abuti ron sila stockheads. Ihagog ipaningot man tayo niya, sir. Itali tayo ni skipong tukhang. Huwag ito ipalakaw nga misukol. Huwag nakuha ang siyabo. Unsa? Kasalbahis ko ninyo. Tiya! Huwag nga lagi. Tiya! Himuon taning kalingawan. Ha? Sa bungo tanig amahan o siya sa sakit. Aron magkamatay sila dito. Ha? Mayon lang nagnamatyan mong duha torgo kaysa napil kag katigbak. Ang mahinungdanon nga luwas ka og na safety ang kwarta. Oh, sige. Paibaon ako ang atong boss ini. Bye! Part yun is inyong kinabuhi, Torgo. Kung dili mabuhi, o mamatay, tawagan ako sa Congressman Rodolfo Garnate. Malipay gid siya na yan eh. Oh, may nanawag. Hello? Oh, speaking. Si Colonel Martel eh. Unsa? Kinsa inyong hidakpan? Nga nagdaog armas og migamit sa kungan nga tao kuno nako siya? Animal! Gingan nagturo? Animal! Kadiot. Unsa to? Ingon man iyang anak, nagingan lang og JR, nadakpan po ninyo? Ug unsay kaso? Dangan gidinas katilingban kanang amahag anak, Colonel Martel? Labaw, Congressman. Oo niya. Minor di edad ba maghada ng anak-anak? Kagamit anak? Magamit na sa negosyo. Di na mapreso. Pero mao lagi, Congressman, ang buang nga amahan nga si Toro. Nangangkon nga tao kuno nako siya. Diatagan ko problema. Oh, tinuod maghangan mo problema maga? Ay, pastilan. Si Congressman, oy. Oy Martel, sa tanaw ni mong maggamit pa na astoro, nahibaw ka na kung sa imong buhaton. Basta ka ng iyang anak na imong giingon, gamiton ta gina. Dakong kwarta na. Kay sarap ng may minamahal. Ang daigdig ay may kulay at buhay. Kimanday! Adi! Ay, Day, Mimile! Nandito lang ako sa kusina. Nag-aandam na pagkain sa panghinguto. De? De, ka tumang mitabang na ito nga makuha nga akong phone ba? Gibalita sa TV? Aba? Totoo, Day? Ay, wow! Sikat! Magaling-galing! At bakit gibalita ng TV? Artistahin? Nangarnap og motor o nadakpan nga nagdagot silyo. Ay, naku! Masisira ang bird record! Puntahan natin, Ate Mandat. Ay, pastilan, natakdan lang hinoon ko ni Mutida. Nakalimut na hinoon ko na nato sa ato. Agwa sa Manila. Ay, aba, okay lang yun, Day. May katapat na ako sa pag-usap ng Tagalog dito. Dalawa na tayo. Dali na, Ate Mandat. At doon na to sa police station. Sadali lang, Day. Bakit puntahin mo? Mag-unsa tayo.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.